Guys, mo nagingon nga guys, aduna tay papakihinabi sa atong mga kagisunan o pag pulo ka bildo, agig pag saludar ninyong tanan. Ug na ako bisita karon si Dodong Lito, Tulets. Oni. Kini siya kahibaw gini siya sa mga palihi gyud. Kanang atong hisgutan ang saging kung unsa gyud maayong palihi. O karon imo ang ikatambag nila Dong Tulets ang palihi sa saging. Kinahanglan nga okay na nasa do. Oh, kina. Kinahanglan nga kanang magtanom kag saging, kinahanglan nga ang maglihi ka na primero nga sa bag-ong tanom, kinahanglan jud nga ikaw gyud maputol nga lalaki, dili gud ang babae kay kasagaran gud sa mga karaan nga istorya nga mangliki gyud kuno ang bunga ang iyang panit kung babae ang unang muputol. So di gyud maayo nga babae mo unag putol gyud. Oh, lalaki jud. Lalaki gyud. So kung lalaki, maunsa ra man siya umiyos ra. Ako ana kanang okay ra siya. Kung kana pong una po nga mukaon po sa kuan, Saging. Dawin sa saging sa paglungag. Kinalalaki Lalaki yun. hapon ang mukaon. O timan ninyo Una. mga idol ha. Kinalan lalaki gyud ang mulahi. Nya kabahin na pud katong amote di ba sito katong amote unsa to lihis amote? Ang lihisa kamote kinahanglan nga mo kuan jud Sa ka og- pagtanom, sa pagtanom. sa pagtanom kang antes dispira sa daktol. Kinahanglan nga maghubo jud ka. Oh, maghubo. Nya si inig isapo nimo siko og tuhod mo imong isapo sa mong lungag. Oo. O dayon nga muligid kuman mo sa tulo ka punuan dayon muligid ka aron nga kuno ang ihak ang kamuti Mukatay. kan magligid mura kuno og ligid ang iyahang porma sa iyahang kanang unod. Oo, mao to sa mga idol. Ang atong mga palilihi ba kay na may mga kuan mga tao gyud wala kay boss palihi. Kini stolage bisag batanon pa ni. Pero karaan na iyang nahibawan. So sa kamuting kahoy, unsa pa mga tuig sa kamuting kahoy, palihi sa kamuting kahoy. Kinahanglan ang kamuti kahoy mukaon kanang Tanaw diri. busog ka nga mag kuan mag tanom. Oh. Kinahanglan gyud nga butangan nimo og pulbos. Ay sa ato pa busog gyud ka mo kao, amo busog. tanom, di Oo. gyud ka pwede magtanom og Dili gyud ka busog Gigutom ka? O gigutom. silang busog yun. Parang wala man jud na siya unod basta dili ka busog. So sa mani dol sa mani, unsa may atong ikatambag sa mani, kung magtanom og mani. Aw, wala man hunasan man jud ang mani ang imuhang itanom. O ang ilihi mo kanang tapok-tapok og duol Oh, kailan mo anang tapok-tapok kanang suso ba, suso. dapit sa atos dagat. Hmm. Wala si lihi. Unsa pa may nga palihin atong Yeah. atong ikatambag nila. Itong mga mag-uuman na to sa bukid, katong mga wala na mo tuog lihi kay nagtuon na sila abono na layo sa ligan. Pero Karon- bisan pag nay abono kung wala jud kay mga lihi-lihi, di gyud na masalir kay sa mga karaan dili man na nato pwedeng biyaan kay ato ang man nga kuan sa London, di ba? Oh, sa London. Ana siya. Karon padayon ta sa atong mga higutan sa bahin sa palihi. Puro na kay palihi anang mga bagong nagminyo. Wala ko kay baw ana. Kay ulit pa man ko. Sa mga panghayupan, ana kay ika pampit ana sa palilihi sa hayupan. Wala man koy lihi-lihi sa kuan kanang hayupan. Okay ra, walay lilihi sa Walay lihi. hayupan. Sa tanom ra gyud. Sa tanom ra Kung gyud ko magtanom na tag ibaman. lubi, unsa nato ipalihi sa lubi? Kuan man ang sa karaan nga tao kana kung dapit sa pusod kinapusuran kuno sa kuan butay ang mo kuno imong kuhaon Mga kada similya? kanang kinatapusan jud ba Mo ba? may kuhaon kuno na nya mo kuno nay Dugay kita itanong kuwag similya na. dugay lagi mo kuhag similya kana kuno perti kuno kadaghanang bunga nya karon kay nagmodel ko sa mua diha karon kay maldito man ang mga silingan ilamang ipakaon sa mga nga hayupan di Baka. wa jud bunga. Mo na diya mga silingan ay mo pagminal dito. Kanang natay hayop gani, hikta nato, dili nato pataka-taka ag buhi kay luoy kini nananom in taon nya kamo namuhi mo nya og human og masakitan inyong hayop, basulon ninyo ng tag-iyas tanom nga mo na. Di abusaran pero sa pagkatinuod ang unang gaabusar kita nga namuhi og mga hayupan. Dapat ang respeto sa usag-usa dili mawa kung doon na kay respeto magununa ka nga anay tanom dia dili na ko nibuhian kay makapildi inyag tanom nya
luoy po tong nananom di siyempre masuko tong nananom mong mabunag ba to imuhang kuan dia imong baka or imong kanding maingon na ka nga batiag kini iya tawhana kay Mayon. mamato man muna na nga usahay diya lang ta masayop ba sa to ang kaugalingong mga binuhatan wala nga ganang salamat tala no og maayong hapon sa tanan atong bisita karon si Dodong Tulech atong idol Tulech ni sa Proper Balabagon nasuroy siya karong adlaw dire to agin like tabi hinabi na lang nato ni okay mana lang ka-upload ta Ang unang bulihi kanding man.